madiin niya akong bana, naabot ko madiin niya akong bana. Na, muntiin ako ng tagpukan. Mataas din muntiin. Ako na yung mga sina, bag kay... Kaluod, ya, pinangga. Abang ka, hinako niya akong bana. Kuhaan na imong mas. Kaluod. Imuhang kuhaan, binaimuhang mga iyawi. Kaya kay... Humok na kaayo, dali. Dali, asa na ito akong bana. Uy, pinangga. Tuwat sa iyak. Asa, nida ako na mga cellphone ari. Pag-silpon. Nida pa kukuan. Pinangga, may kaayo na ako. Wala, uy. Tubig na. Tubig. Gutom ka? Gutom niya ako bana. Kaluoy biya ako bana. Lagi ko ti eh. Lalay ka ito. Di, papat. Pinangga, may kaayo na ako. Ay, akong bana ba? Tulog ka? Dali, kalulog. Dali, dali. Dali. Para makatulog ka. Tuwad sa... Kalulog ba? Sige. Dali. Ambil na yung sito. Tulita ako. Gusto ko ba na pinangga? Wala na earphone. Bang! Unsa may kong asawa, wala naman mo. Pati man nang yang rumano na diri nako. Yaw! Unsa man? Unsa may mo buhaton kung maabot ko? Oh! Pagpuyo na, uy! Uy, ako na ko'y gibuhat. Tay, dali na yun bagay. Kuhanin kong masil, muot. Lahos na dito, hubuan na imuhang bag, hubuan na imong mas, isangit dito. Dali na yun bagay. Tangan kong kuhanin masil po. Naman kay kamo, tantangan na ibutang dito na, dahil ka na imong bag ibutang dito. Grabe na kapalutan wala na. Sa una, sweet tea. Karoon, di ba mo dining dahon na laya? Sa dakulaya. Dili naman mo trabaho siya ang rumanon diri na ko noon. Pagdali, diha kinapit, trabaho mong daghan. Padalipon ba ko? Matuog ko. Tagay ko gabol og unlan. Bang! Kuha ng unan, oh. Kuha ng hapon. Usawa. Sa una, grabe sweet kayo. Karon, ipanglapay mga habol og unlan noon sa kong naong noon. Ayan yung sawa. Maunay kapait sa mga asawa ba. Maayla sa kaning pag-upat ba. Magkadugay. Magkapati. Mura ta ning kuan. Mura ta ning lupi ba nga sige ag saka kung nay daghang bunga. Pero kung wala nay bunga, wala ay mo saka.